Dulaan sa 5 ka buwan na ang milabay, sukad gitayog ang amihan ng sugbo sa 6.9 magnitude nga linog nga miguba sa mga Pinoy-anan sa mga residente sa maong dapit. Ang uban sa mga apektado, pabiling namuyo sa mga balay-palay nga ginama sa trapal hangtod karon. Aron matabangan sila, ang Cebu Medical Society Incorporated, usa ka non-government organization kun NGO, inubanan sa nagkadaiyang civic groups, nagtidamangay aron matukuran og transitional shelters ang mga residente sa Northern Cebu. O gani, aduna na sila'y natumbok nga napulo ka pamilya nga unang makadawat sa maong mga Pinoy-anan. Cebu Medical Society has made a promise that we will not only respond to the immediate needs of the affected families, but we would like to have a long-term goal of giving them shelters for the future of those affected, no? Aduna na sab sila'y nahatagan og mga shelter materials ngadto sa mga biktima sa Bagyong Tino sa lungsod sa Balamban niadtong Disyembre sa miaging tuig. Ang mga balay nga gitukod sa mga organisasyon subay sa disenyo ni Architect Brian Auman. Matud ni Auman, napamatud-an na nga lig-on ang mga transitional shelters kay napatukod na sila ni ini alang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda ni adtong 2013. But what's interesting about this shelter is, if you notice, ang walls kay slanted. So since naka-slant siya, you can actually add bunk beds sa slant areas. So it gives you more spaces. And visually, luag siya tanawon from the interior. 5 ngadto sa 7 ka mga miyembro sa usa ka pamilya ang mamahimong makapuyo sa usa ka transitional shelter. Apil sa mitabang sa maong proyekto ang NGO nga All-Terrain Medical Relief Organization kon AMRO. Sukad pa ni adtong 2010, naningkamot na ilang grupo nga makatabang sa mga nanginahanglan. Tuyok-tuyok ta nga nakakita ta sa mga tao nga wa gyud kapuy-an hangtod karon ha. Hangtod karon dili last month karon naa pa sila tent trapal ang gitulda ang gipangpuy-an mga bata ana sa tugnaw kayo nga mga tuog. Plano sa duha ka grupo nga masugdan ang pagtukod sa maong mga Pinoy-anan sa dakbayan sa Bugo karong Marso 1. Samtang bukas sab sila sa pagtabang sa mga residente sa dakbayan sa Sugbo nga interesado sa ilang transitional shelters basta aduna lang sila'y kaugalingong luna. Kini si Mark Ermas alang sa MyTV, Cebu.